Gipaibaw sa Department of Environment and Natural Resources 7 nga ablian karong Lunes, Pebrero 2 ang Virgin Island sa lungsod sa Panglao, lalawigan sa Bohol. Ipatuman ang mga striktong lagda human sa nahimong taas-taas nga kasabutan tali sa DENR 7, Bohol Provincial Government ug sa Panglao LGU. Usa nini ang one entry, one exit system diin kinana makarehistro una mga bisita, makabayad sa entrance fee ug ipaubos sa orientation. Pahugtan usab ang scuba diving o snorkeling activity sa sulod aron dili na mausban pa ang pagguba, ilabi na ang vandalism sa mga coral reefs. May numdumang gisirada ng Virgin Island yatong September 2024 human nakadawat og sumbong si Gobernador Erico Aris Aumentado bahin sa pagkuris-kuris sa mga coral sa ilawom. Matud ni DENR 7 Director Lodemir Salak nga nagtinabangay ang managlaing sektor apil na ang Protected Area Management Board kun pambi aron paghanay sa mga lagda. This reopening of Virgin Island will help boost the tourism arrival in Bohol. With the guidelines of the carrying capacity of 250 hovers per 2 hours, that will boost 1,500 visitors in Virgin Island. Gid na usab ang pagpaninda sa ibabaw sa sandbar aron kali kay magkatag ang mga basura sa sulod. Kabay na kini sa strict waste management plan aron dili na masubli ang kahugaw sa dapit. Katuyuan mismo sa DENR 7 ang pag-abli og balik sa Virgin Island aron mapakusgan pa ang turismo sa lungsod ug sa lalawigan sa Bohol. In the heart of changing lives, kini si Brigada Gia Navarro alang sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.